information gikan po sa barangay. Gihimakak sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA nga ilang sakop ang individual nga nagpakaron ingnon nga ilang asset ug nanulis sa barangay Punta Princesa sa Dakbayan sa Sugbo ni adtong Domingo, Hulyo 30. Gila ang maong suspect nga si Jeser Banson, 43 anyos, lumulupyo sa barangay Kiyot. Si Banson ang usa sa mga nanulis sa usa ka lalaki ni adtong Domingo. Nag-viral ang karon gitawag nga lovers in tandem human nakita nga kuyog sa pagpanulis ang manag-uyab. Matod pa ni Leia Alcantara, PDEA 7 spokesperson, wala sila kaila ni Banson og bisan ang tanang ahente sa PDEA nga nakakita sa hulagway ni Banson sa social media, mibutyag nga wala sila kaila niini. Coordinate dayon ang PNP sa ato i-validate nila kung ato ba itong tao. You want to clarify, want to assure the public, wala mi kaila ato niya. Gi-share to na ako ang picture sa mga agents nato, wala dyan nakaila ato. Ako mismo pa ko kakita ato niyan tawhana. So dili to siya in no way is he related to the agency or to any of our personnel. So maka-assure mi ana sa public kung naay kinahanglan nga tabang ang PNP no sa PDEA para madakpan to siya, we are very willing to cooperate and to help. Sulti na Alcantara, dili lang kini karon nahitabo ang susamang hitabo. Apan kadaghan na nga higayon nga naay nagpakaron ingnon nga ahente sa PDEA. Og daghan na usab sila'y nadawat nga mga balita kabahin sa mga pagpangilad nga migamit sa ngalan sa ahensya. It has happened numerous times no nga nami ma-receive nga report nga na daw kuno nag-operate dito nga area. Unya himan-himan kay kuhaan lang sila kwarta no, daghan kay tag na-receive ana nga information na apoy mga complaints mo ari gyud sa office kay diri kuno gidala ang ilang mga kabanay but wala naman tay listahan sa atong mga detainees, wala gyud diri. So it's a very big possibility nga gigamit ra gyud ang name sa agency. Mi pahimangno si Alcantara nga ang ngayon nga magbinantayo ng katawhan kalabot nining maong matang sa mga modus. Banpod sir no kaning murang careful kay tano when we have kaning mga namatay mga force multipliers good, especially kaning mga lectures na to. Careful kayo ta when partnering with force multipliers kay uban ra ba dili sila PDEA pero mas PDEA pa sa PDEA no. So muna careful pud ta. But again mo natong pahimangno sa ato ang mga kaigsuonan. If naay mo claim nga PDEA dali ra kaayo ma-verify, they can always contact the office no, mangutana sila kung legitimate ba ang transaction, palitan iadto dito kay nag-surveillance kintahay, nya himan-himan mangayo di ay og something in return so they can validate with the office. Kasamtangang gitun-an na sa legal officer sa PDEA ang legal nga aksyon nga pagahimuon batok kang Banson ug sa uban pang mga individual nga may abuso ug migamit sa ngalan sa PDEA. Sa pagkutlo ning maong balita, padayon pang gipangita si Banson ug ang iyang uyab human sila mailhin na sa kapulisan nga mo'y nihimo sa pagpanulis. Kini si Shalo Laborada, UP Com intern alang sa My TV Cebu.